Ang usa sa mga importanteng punto nga gipakita sa atong pagbasa o sa atong ebanghelyo mao gyud ang kamatuoran nga ang tanang butang dinhi sa kalibutan matapos gyud. Nindot ug bati, buangon ug buutan, matapos gyud. Sa naman mo diya? Andam na mong matapos? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na matapos ra gyud ka. Lagi. Nya, purti na tong paningkamot, purti na tong trabaho, purti na tong ampo, ang kuyaw, mao ni ang kuyaw. Sige tag trabaho, sige tag ampo, aron dili ta matapos. Mao na'y kuyaw kaayo. Mao na ingos Kristo, ayaw mo palimbong. Basig malimbungan mo nga moingon, "Ako si Kristo," pasabot din ako matapos. Na atoy grupo sa una nga mga religyoso dito sa amo, ingon din siya, ingon sila, "Matapos na ning kalibutan dong, kami ra gyud mo'y mabuhi." Ngano man noy? Ya, kamao maming mo puyo bisag wa nay pagkaon, mukaon ra mamig bas, mukaon ra mi anang mga bato kana mga unsay naa diha, nya di na gid mi mamatay. Mo na apil gid mo aning among grupo aron dili na mo mamatay. Ah, nangilad na eh. Ay na lang yun. Nasa uban karon mangilad, ingon sig tukod kita, magtukod kita maayo og mga nindot nga infrastructures, kanang yung lig-on gyud kaayo nga mga infrastructures, kanang earthquake proof, unsa pa na diha, tukod tag mga aircraft nga moabot ngadto sa laing planeta aron makabalhin-balhin na ta, nya din ata mamatay. Ingos Kristo, ayaw mo palimbong ana, mga matay ra na sila. No, na, mamatay ra gid ta. Nya unsa may kapuslanan? Sige tag simba, mamatay ra gyapon. Sige tag tukod aning atong kumbinto, gamay para ba kay taghalin sa SBF dag. Nya mamatay ra di ay gyapon. Tukod tag kolumbari, ay noon butanganan sa nasias patay. Ana, unsa may kapuslanan? Magbinuotan ta, pareha ra man di ay tas mga buangon, mamatay ra man di ay gyapon ta. Mo nang gisumpayan diri sa unang pagbasa, panahon pa ni Propeta Daniel. Wala pa mataw si Kristo ani. Niingon si Propeta Daniel, dunay gingharian og hari nga moabot nga ang iyang gingharian dili matapos og dili siya mamatay. Siya maoy mugunob sa tanang gingharian sa yuta, papaso niya ang tanan, nya siya na maoy magpabilin kadtong bato nga giluka dili sa kamot kung dili pinaagi gahom nya, mao toy ni, ning dugmok adtong bulawan, katong dako nga larawan, nahimong abog og napadpad. Nya kinsa man ning maong gahari og maong gingharian? Mao na ni ang gingharian sa Dios. Ang hari mao si Kristo nga nagpakatao. Nya sa atong paningkamot, kining atong pagsimba, kung nakasentro ta ni Kristo ug nagsunod ta ni Kristo, nisaad siya, dili na gyud mo mamatay. Ah, sige, lingay mong tupad ing nasuod kang Kristo. Ana. Kinsa may suod ni Kristo? Una, kana yung nahigugma sa kakabos. Nahigugmas kapobre. Wa maglikay sa kapobre. Oh, kana mao nay unang suod ni Kristo. Kitang tanan nga magsigig paningkamot nga madato, patay kita. Di na ta suod ni Kristo kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters. Di mo pwedeng mo serve sa Ginoo og sa kwarta. Nya moingon dayon mo, "Padre, Minilyon man ang imong gi kuan, gisigihag solicit, dagko man kay nas tanan. Unya nahigugma na kas kwarta. Ah, dili na maoy sulbad ana. Pwede tag mangayo og minilyon, mo solicit og minilyon, mo tigom og minilyon, pero dili na nato tigomon aron lang mahimong milyon or billions or trillions, kung dili para ipanghatag sa mga kabos. In short, ang ikaduhang requirement, mahigugma tas mga kabos. Muna dinhi sa atong parokya, sige pataron og pamaligyag sitiyo kay atong ayuhon ang mga balay sa mga kabos kaayo. Atong ayuhon. Pito naman to'y atong naayo, no? Nya, 60 ang atong target sa original nga sitiyo nga 40,000 pa to ka slots. Nya kay nangambisyon man ta nga ang 80 ka balay nga nang-apply sad, more or less 80 ka balay nga nang-apply sad nga ayuhon, ato sang iapil. Mao nang napun-an og 24,000, nahimo ng 64,000 ka slots nga sitiyo. Nya pila na may atong halin? As of yesterday, nahalina na tag 39,086 ka slots. 24,914 slots na lang ang available. Na pakpakan na to ang namalit niini. Murag mahurot gini kahalin, human gini nato ang tibuok 140 kabalay, more or less. Unya niining atong sitiyo, ato nang giusab ang atong challenge, dili na 60 slot challenge kay pagka 60 man to nakog edad. Karon dako na ni atong challenge, 300 slot challenge or tag 30,000 kada challenge. Para unsa man ni? Tungod kay ang atong budget sa kada balay nga atong ayuhon, sa ato lang experience aning pito ka balay, mo average siya 30,000 kada balay, labor and materials. Nya pasalamat ko kay pag-announce na ko adtong Domingo nga naatay 300 slot challenge, na adayoy ni palit. Nya niabot na ang atong nadawat og 12 ka 300 slot challenge. Oh, pakpak. So, naanay ni angkon og 12 kabalay. Ah, nindota, no? Kamo, mo angkon pa mo diha. Tag 300 slot challenge. Nya kini siya, ato ni siyang gibuhat aron pag gamit sa kwarta sa paghigugmas mga kabos. Paghatag og kalipay sa mga kabos, kay matod pa ni Kristo pag-abot niya, "Mianhi ko aron pagdalag maayong balita ngadtos mga kabos." Og kinsa tong naay kwarta, nagtigom og kwarta, bulawan, plata, sa patong usa tumbaga, pasabot mga valuable things dinhi sa kalibutan, unya gamiton para sa mga kabos, dili pagpatay sa mga kabos, dili sa pagdaog-daog sa mga kabos, kay kasagaran ra ba aning magtigom tag kwarta, ang atong buhaton, atong higugmaon ang kadato, attached na kay tas pagkadato, hangtod na lang maghimo na tag mga kanang gitawag natong illegal activities para lang gyud madato. Unya dayon gamito nato ang kadato pagguba sa kinabuhi ug pagdagmal sa kinabuhi sa mga kabos. Ah, kanilang drugas, kaning drugas ba, purting daghanang nadato ani. Ni kalma-kalma naman tatong atong drugas. Karon ra ba naa na sad, sugod na, sugod na sang mga tulis, sugod na sang mga kidnappings, sugod na. Ngano man? Kay magsige lagi jud paningkamot ning dautan niya. Ang madaot ang mga kabos, ang musigang mata dayon ang mga kabos, ang mukagot nga ngipon mga kabos. Ah, daghan na sa niya kayo maglakaw-lakaw din nga managtap-taps now kay hadlok na kay gahayag, mura nag mga Dracula ana. Luoy kayo. Ug tungod ni sa mga taong nahigugmas kadato ug wa mahigugmas mga kabos. Mao nang kitang niya sa simbahan nagsunod ni Kristo, ato gyung higugmaon ang kakabos ug mga kabos. Ikatulo, ang nagsunod ni Kristo nagdumot sa sala. Kontra niya ang sala. Ngilingi ay mong tupad. Ingna, kontra ba nimo ang kasuko? Sige ka, ingna. Ingna, kontra nimo ang kasuko o amigo mo? Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak di mo tuman sa inyong sugo, unsa may inyong buhaton? Masuko mo o maluoy sa inyong anak? Hay may inyong gamiton dayon, kasuko o kaluoy? No, ang kasuko sala, ang kaluoy virtue. Kamong mga asawa o bana nga masakpan ninyong inyong kaubas kinabuhi nga nangabit, nakasa, unsa inyong gamiton? Pagdumot o pasaylo? Sige, sige. Imong bana wa na mouli, tuanas kabit gapuyo. Unsa man, dumtan o pasayloon? Ambot lang ninyo. Wa man sa kuy asawa. Diha sa cellphone, unsa may inyong tan-awon, labi na mo mga batan-on, apil na sa tang mga tiguang, unsa may inyong tan-awon, ang porn o ang mga religious nga mga salida? Sa may tan-awon ninyo, kanang mga pornographic o kanang mga relihiyoso? Unsa may kasagaran ninyong tan-awon, kanang mga violence o kanang mga lives of the saints? Kana og nagdumot ta sa sala, kana congratulations. Kamo mga estudyante, unsa may inyong kasagarang himuon inig exam, cheating o studying? Unsa inyong ipreparar, cheating o studying? Oh, na mga buangon kay ta. Kanasang mga nagtrabaho, mga empleyado, labi na gid ning nagtrabaho sa gobyerno, unsa may inyong gitrabahoan, para sweldo o para alagad? Kay og para lang sa sweldo, makasaa gyud ka diha. Pero og sige kag alagad, way sala. Kinisang nagwali, unsa man sige tumong aning siging misa, kolekta o kaluwasan? Ambot lang, tanawa lang ninyo. Mao na dinhi sige tag pamaligyag slots haron mawa ang sala. Una, mawa ng inyong kadaw sa sala, sa kwarta. Na iniingon nako, "Pader, sige gyud kog palit imong slot kay dihay ka pila ka higayon, pader, sa akong kinabuhi, pila ka tuig nga wa na jud ko'y hatag-hatag sa simbahan. Ang akong problema, pader, nag-abot ang daan og ang bag-o, na stress na kay ko. Pero sukad karon, pader, nga sige na kog hatag simbahan, palit ko nimong slot, hatag sa kos mga kabos. Ang akong sweldo, pader, ako na jung gi-budget nga apil gid na ang paghatag sa simbahan o paghatag sa mga kabos. Nawagtang gig tanan akong problema, pader. Malinawon pa kay among balay." Nako, kana mo nindot kay kanang kalinaw sa pagpuyo, di na kabayrag kwarta. Daghan kay rong porte mga milyonaryo, mga bilyonaryo, pero guba og pamilya, bungkag og pamilya, di mabayrag kwarta. Pero sa iyang siging tabang sa mga kabos, pagkaninduta siyang kinabuhi. Napasagoy usa niingon, "Pader, stage 4 na ko cancer. Sa una, pader, no, porti ginakong paningkamot aron dili gyud ko mamatay. Pero karon, pader, excited na kay kong mamatay mo nang sige jud kog palit og slot nimo." Nako, kamatay pa more. O, di ba? Kabayran bago nagkwarta kanang mawa ang imong kahadlok sa kamatayon, matapos mangitang tanan, pero porting daghana rong nangahadlok sa katapusan oy. Magsige ngo simba ko, simba ko, simba ko. Hangtod na lang gud noon, mo gamit na lang ang mga orasyon, mga tuo-tuo, hala panulob anang naang punsiras nga kanang para dili masakit, pamutang anang naang mga unsa ipang sign dias balay para di musod ang mga demonyo. Hala, blessing anang balay, padugo-dugo, pisik-pisik anang dugo ug mag-birthday, hala hid-hid anang dugo sa agtang aron dili lang yun kuno ma unsa hala, sulob ang mga singsing nga kunuhay makataas og kinabuhi, mga bakos ug uban pa, panagang sa mga kadautan, nahimo ng mga yawanon tungod las kahadlok sa kamatayon. Sige ng gamit og mga tuo-tuo, di ba? Hiling nga imong tupad, inawa kay gipang luklok diha imong bulsa. Wa kay gipangbitay dito sa inyong balay. Ano ba, no? Hangtod na lang gunoon kaning Santo Niño, kanang mga ribultos, mga santos, sulob-suloban na, depende lang kung sa atong gusto, hasta mga kandila, lain-lain nagkulor, aron lang yun, manindot ang atong kinabuhi, nahadlok na sa mga kasakit o sa kamatayon, nangabuang na ang atong pagtuo, nahimo ng tuo-tuo. Muna'y kuyaw, ang nindot ato giyong ilhon, matapos ra gid ta. Nya unsa may buhaton? Sunod ni Kristo, kay ang gingharian nining maong Dios, maong leader, dili matapos. Ug unsa man pagsunod niya? Higugmaa ang kakabos, higugmaa ang mga kabos, ug dumti ang sala. Sige, manindog na ta sa nagsunod ni Kristo.